Maayong adlaw kanatong tanan mga kapugi. Labaw sa tanan mga gitawag nato nagsubaybay sa atong video nga sa mubo nga mga pamaagi. Karon nga panahon mga kaigsuonan, daghan gid kaayo ang kining nagkritics gid may tungod sa pagtulun-an sa mga Katoliko. Labi na may tungod sa larawan sa kining gitawag nato mga huli ning mga balaan sa term nga Spanish Santos. So naay usa ka video mga kaigsuonan nga angay natutubagon karon nga gikan sa usa ka babae nga SDE evangelist nga ang iyahang gitawag natong video nga naagid sa gitawag natong social media. O karon atong ipakita karon og paminawon kining iyang maong video. Paminaw na to. Pwede ba nga maghimo tag larawan? Matod pa sa uban igsuon na pwede na daw maghimo og larawan. Tungod kay si Moises daw puno gisugo sa Dios sa paghimo og kimbing. So, buot ba pasabot igsuon na tungod kay si Moises tao man, so tanan makatawhan itugutan na sa paghimo og larawan. So ato nang tukion, atong patubagon ang balahang pasulatan ni Ana igsuon. Dili ta maghaka-haka lang. Okay? So basaha ang Exodus 20 verse 4. Sa dili ka maghimo og larawan sa bisan unsang butang nga binuhat sa langit o sa yuta o sa tubig sa ilalom sa yuta. So unsa dili? Dili. Unang sugo na igsuon. Sa Ten Commandments, okay? Sa Ten Commandments, ang upat ni Ana, mao kana ang subok sa Dios. Ug ang unom ni Ana igtuon mo na ang para sa tao. Okay? So, ang unang sugo mao kana igsuon. Adunay mga napulo kasugo karon igsuon nga giwagtang na ang una o ikaduha nga sugo sa Dios. Ang original, kung gusto kag original igsuon, basaha ang Exodus 20. Raan mo mabasahan ang tinuod niya na pulo pagsugo sa Diyos. O ang unang sugo niya, mao kana ang dili pagbaton, dili pag-ukit sa mga larawan. Dili pagbaton, dili pwede ta magpalit. Kung di ta kabalo maghimo og usa ka mga larawan, dili ta pwede nga magpalit lang. Di ta pwede maghimo, di ta pwede magpalit. So, klaro og tataw din ha igsuon nga gibawalan ta. Gipangusgan sa Ginoo nga gibawalan ta anang butanga sa pagbaton o sa paghimo. So now, Okay. Atong tubagon mga kaigsuonan. So yang matud pa sa iyang giingon sa mao nga SDE nga babae nga evangelist nga ang gisgutan kuno diha sa Exodus 20 bersikulo 3 ngadto 5 nagisgot diha nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. So tinuod ba na nga di kita nga magbaton og laing Dios gawas kaniya? Siya gid atong alagaran wala nay lain. Padayon niingon ang Dios, ayaw kamo pagbuhat og larawan didto sa langit dinhi sa yuta ilawom sa tubig ug ayaw kamo pagyukbo ni pagsimba nianang mga Dios. So klaro kaayo nga dili ta magbuhat og larawan sa mga Dios. Ang gipasabot diha nga larawan mga kapugi diha sa gitawag natong Exodus 20 bersikulo 3 ngadto 5 mao kana ang larawan sa Dios nga dili gayud ipabuhat sa Dios dito sa langit disiyuta ilawom sa tubig. Nganuman kay kung maingon ta nga tanan larawan gidili pagbabuhat sa Dios, so adunay gitawag natong contradiction sa Bible. Nganuman ang Dios sumala sa Exodus 25 bersikulo 18 ngadto sa 22, ang Dios nagsugo gayud sa pagpabuhat og larawan sa mga anghel nga maong kirubin. Mao na mga kaigsuonan nga adunay gitawag nato og pagpasabot diha sa Exodus 20 bersikulo 3 ngadto 5 kanang larawan sa mga Dios. Dili na rasada og dili na general nga tanan larawan gidili sa Ginoo. Naay mga larawan mga kaigsuonan, mao na mga kaigsuonan, mga kapugi nga ang kanang larawan nga gisgutan diha
sa Exodus 20 bersikulo 3 ngadto 5, kanang larawan sa mga Dios diin gidili sa Dios kana diha ang porsyon mga kapugi. So matud niya nga ang iyang punto ani nga ang kanang larawan gayud nga naa sa mga Katoliko mao man iyang gipunto nga mao gina iyang target nga gidili daw sa Ginoo. Atong pamalandungan kanunay mga kapugi nga adunay pagpasabot sa gitawag natong Dios nga pulong. Sa English ana idols. So matud pa ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4 nga ang mga Dios dili tinuod. So sa ato pa ang Dios dili kini siya tinuod. So but pasabot piki siya. Karon unsa maning mga Dios nga gisgutan sa Biblia nga nagpamatuod nga kini mga piki? Giila nga Dios, pandili tinuod nga Dios. Okay. Atong basahon mga kaigsuonan diri sa unang Hari kapitulo 11 bersikulo 33 nagaingon. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Salomon ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astarte, ang Diyos sa taga Sidon. Unsa si Astarte? Ang Diyosa sa taga Sidon. Kang Kamos ang Diyos sa Moab. Klaro gyud si Kamos Diyos sa Moab. O kang Mulok ang Diyos sa mga Amonihanon. So napag-iis kaduhang Diyos si Mulok nga ang Diyos sa mga Amonihanon. Wala siya magtuman sa kabubuton sa Ginoo o sa mga kasuguan. Lahi siya kang David nga iyang amahan. So klaro adunay gihisgutan nga mga Dios. Giila gid nga Dios si Astarte, si Kamos, si Mulok. Mao kini ang usa sa ilagway nga giila nga Dios apan dili matuod nga Dios. Mao ni giingon ni Apostol Pablo nga ang Dios dili tinuod apan giila nga Dios. So karon aron mahimo gid nato nga lig-on ang pahayag ni iniining maong babae nga SDE nga apologist nga matud niya kining mga larawan nga si mga Katoliko Dios gud ni matud niya ha sa uban pa niya mga video nga Dios ni. So aron maaplikar gid nato sister no nga kanang imong accusation sa mga Katoliko, kinsa man nga Katoliko sister o pari o obispo nga nagsulti nga kining mga larawan sa Katoliko Dios sa Katoliko, kay aron ma-refer nato ba nga Dios gid siya. Kay matud ba ni Apostol Pablo sa unang Korinto 8 bersikulo 4 ang Dios dili tinuod. So piki. So aron nga maklaro na nimo sister, mopakita kag dokumento nga nay Katoliko nga usa ka pari, usa ka obispo nga nagsulti yun nga ang kining mga Katoliko, ang mga larawan ini mga Dios. Para ma-refer na to nga Dios. Ikaduhang punto. Ang Dios ba sister nagsugo ba sa paghimog larawan sa gitawag natong mga balaan? Yes, nagsugo. Una nga punto sister, diha sa Exodus kapitulo 31 bersikulo 1 ngadto sa 5, klaro gid tataw diha sister nga ang Dios nagsugo gayud nga muhimo gyud og gitawag natong mga dibuho. Okay, naghatag pa gid siya kaalam. Atong basahon sister ha. Sumala diri sa kining Exodus kapitulo 31 bersikulo 1 ngadto sa 5. Gaingon diri sa Biblia sister. Ang Ginoo miingon kang Moses, gipili ko si Bezalel, ang anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gipuno ko siya sa akong gahom o gihatagag kaalam og hiya sa pagpamuhat sa bisag unsa. Siya maoy maghimo sa mga maanindot nga mga dibuho. Ginamit ang bulawan, plata ug bronze. Siya ang maghimo sa mga alahas, ang magkulit sa kahoy o sa tanang matang sa buhat. Unsay giingon diri sister
gihatagan sa Dios og gahom o kaalam ug hiya sa pagpamuhat bisag unsa si Bisalel. So aduna di ay gitawag natong authority nga gihatag sa Ginoo nga magbuhat og mga dibuho, pero kini nga mga dibuho nga ilang gipanghimo mga balaan ni mga sacrilege. Pag magisgot kag sacrilege, mga balaang butang. Sister mo na timan-an nimo. Karon sister, kini bang templo sa Dios sa mga Israelita? Naa ba ni larawan? Naa. Sumala sa unang hari kapitulo 6 bersikulo 29 ngadto 30, ang templo gayud aduna gyud mga larawan sa mga anghel. Ya pag-abot sa Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 ngadto sa 19, ang templo sa Dios napuno gyud larawan. Nandunay larawan sa mga anghel nga maong kerubin, larawan sa tao ug larawan sa gitawag natong leon. Mo na sister, naay larawan nga gidili sa Ginoo nga motong Dios, naapoy larawan nga gitugot nga motong sa mga balaan nga iya gayud mismo. Karon kay naa magilarawan ang templo sa Dios sister. Naa ba pud mo ana? Na mao na dia sister, dako kayong pasmo gid atong pangutok dia. Mao na sister nga bantayanan nato atong gipanulti. Kay dili tanan larawan gidili sa Dios adunay gitugot. Kung miingon ta nga di ta maghimog larawan, nganong gahimo man mo sister kamo sa SDE? Larawan ba gid yung founder nga si Ellen G. White? Na kadako kayong pakyas kay na sister ba kung ang atong argumento may atong paumhan. Mo na sister, kinahanglan magsusi ug magtuon pud ta kay ang naa sa simbahang Katoliko sister nga mga larawan kana nga iya sa Dios nga gitawag nato holy things or mga langit nung binuhat. So kung dili ka ana mo yun sister, wa tay mahimo. Basta gipasabot na ka, dileksyura na ka nga adunay duha ka larawan nga gihisgutan sa Biblia, ang gidili ug ang gitugot, ang gidili ug ang gitugot nga angay nato masabtan. Mao na sister nga kumingon ta nga kining larawan sa mga Katoliko mga Dios ni palpak na daan imong kuan argumento nganuman nga palpak wala may tudlo simbahan nga giilan na nga Dios para maaplikar nato nga Dios ng mga larawan. Porkit nakita nimo nga nga adun na kay gihimo ang mga Katoliko nga pag-ampo nga nigamit og larawan Dios na dayon. Nya nigamit man ang mga Israelita sister. Panahon nga mosimba sila sulod sa templo, aduna may mga larawan di sulod. Gamit man pud sila. So Dios na pud ang pamaagi di ay pagsimba di sa Ginoo. Nya ang Ginoo ra ba nagsugo pabutang ng larawan yung templo. Na, ginipalpak si sister mo na bantayan na nato sister ha. Kay para pud nga mahimo sa atong pagpanudlo. Kay dili pud maayo nga nag-ingon man si Kristo sister diha sa Juan kapitulo 7 bersikulo 22 nga hunungon na nato ang paghukom binasi sa atong makita. So klaro gid na kay sister nga hunungon na nato ng hukom nato, sige pag-akusa nato diha, sige hukom nato diha nga simbang mga Katoliko og Dios. Di man na tinuod mo na hunungon na ni sister. Anong pahunong na kato na kay biblical. Adunay larawan nga gitugot, adunay gidili. Walay mabasa sister sa Biblia nga si Moises ra gyud ang gisugo nga maghimog larawan sa mga balaan. Walay mabasa nga si Moises ra gyud. Og wala po'y mabasa sa bagong tugon nga hunungon na sa pagbuhat ang mga larawan sa balaan. Mao ni bantayanan mo sister. Og mao ra na mayong gabi o God bless you all.